Hello mga bayot, tagtadtad ko diri og green nga atsal og kamatis mga bayot. Kay magluto na punta diri sa atuang lamiang putahi ato na isunod diri sa kaldero ng atuang hiniwa nga kamatis tagsa-tagsaon nato na mga bayot kay unyang taud-taud ato na siyang ipang-file din ha para mahapsay ang atuang agi karong panahon na aning atuang recipe. Isunod nato nigtagak di din hining atuang atsal mga bayot kini atsal greenish siya og dinhi siya harang. Dayon syempre aron hapsay po na atong agi dira og lami ng atuang recipe din ha. Ato ning hugasan ni ato ang mahiwagang karne mga bayot kay mo ni atong isunod og lunod dinhi sa ato ang kaldero. Kaning karniha mga bayot karning baka ni siya nga ako ang gihumulan ganina og tubig. Dayon ato ning isunod diri ang kamatis kay gabuos ni og kamatis ni ako ang makagupa dinhi kay everyday man ni nilang kanon god pwede man gadig every minute ni nilang ihaom sa ilang kababaan. Dayon isunod taning atsal mga bayot. Dayon aron man lami-lami po na siya ato na siyang bundakan dira og asin kay aron templado na unya inig kaluto. Dayon isunod taning ato diring paminta mga bayot gamay ra akong giluno din ha. Dayon ato na ni siyang ang takloban kay aron di na mangambak unya ang tubig. Nahibong ko diri mga bayot kay kada luto na ko diri butangan jud nako kamatis. Nakaingon ko kaning karing baka lat-an ra. Pwede man dayon ni siya butangan og kamatis mga bayot. Dagutan na dayon nato na dira dan atong time man ni diri og 1 hour mga bayot igo pod malata-lata nang iya ang kaunuran din ha sa kaldero. Mao ni nakadalag patsada basta magluto ka nga imo ang timeman kay kung makalimot man gali kang nakay niluto kaning time magpanawag na nimo sa oras nga imong gisit ani. Bukal-bukal niya mga bayot oh. Uga-uga na gid siya hapit. After 1 hour mga bayot luto na niya ako ang recipe dinhi nga karning baka with tomato o atsal mga bayot. So kuan na kay ni siya nalata-lata na gid siya. Wa na ko ni siya saboy mga bayot. Ang nagsabaw na lang ani ang nagdala og tubig kaning tomato. So ato sa takluban dira mga bayot maabuto na tug maabuto nga to ang mga kagupa. Na niluto sa ako ang ugangan dira mura manig islagan. Kuan siguro ni kanang oatmeal ba. Pero wa niya sa gulay og kanang gatas mga bayot ang yang gisagol na butter Katong ato ang niluto karon partnera na tuwa ning pana kaning pana mahurot gini. Gi-slice na ako ng pan mga bayoto pero ang kanang isa gipangitan nako kaon na ako na ibutan dito sa lamisa. Tahay na ilang pulburon diri mga bayoto himpalit na nga ko ang ugangan sa city kaning kuana kaning kalan-una gisil ni sa city ba. Basta mag-seal gani ang city mga bayot ang presyo ani imbes $1 katunga na lang ang ila ang ibutang. Sulaming na siya mga bayot din na ay kanang kuan. Amo to singalan ana, mura man siya og pulburon, tamis-tamis ni siya mga bayot. Para dili ra kayo boring, nga mura to idalit na to sa tong lamisa tong recipe nga akong gibuhat, nagkuha day ko diri duha ka buok talong. Ako na din siyang gihugasan daan mga bayot atong hinluan na siya din ha, then ato na siyang abison. Mura ra gud pud ta din ha og abis og balani nga ilobkon ba ilog sa baboy. Anaon ra nato pag abis din ha, diri nato dapat sapat sa daon kay kanon ra manghapon nato ni. Diri ra ko nakahibalo mga bayot nga ang talong di ay pwede pritohon. Sa amo amang gud kaniadto kaning talong amurang lapuaan itos no og suka pus agsili butangan og asin og dili una sa ginamos kalan-on na mahimo na namong sudan straight na mo ang tinae galing kay ang available na mo sa una tubig ra manggod bitaw oy joke ra bitaw oy kani bitawng talong day mga bayot pwede din mo na siya og magama-gama ka og laing recipe ba pareha ni kani recipe nga ako ang gibuhat karon recipe ni nila diri mga bayot so ato ron ang butangan dira og asin mga bayot para mo asgad-asgad na then atong butangan na dira og paminta nga ituyok-tuyok ra para manggawas ng unod din ha sa iyang lawas magtak-ang ta dinhi og kalha diri mga bayot nga gitagip-tip man then atong butangan na dira og corn oil kay init naman ning ako ang gipainit dring idibol ato na nang iluno din ha nang ato ang talong mo ni gitawag mga bayot og piniritong talong so ana ra siya kasayon imura na siyang ipanghapnig din ha then inig kalutuan ng pikaside imo na siyang balihon mga bayot kay aron din siya mapagod waday na ako napabulyuhi og kanang kalayo mga bayot kay og ako ang pabulyuhan og kalayo mga pagod maguna siya so inani na ni siya porma mga bayot pwede na nimo siyang hukaron og ibutang sa plato so luto na niya ko ang piniritong talong mga bayot ay mo gatingala nganong napagod na kay naana gyud na ilang kanon din pagod niya murag na sobraan og kalayo ba so ako na ning i-serve dito karon inigabot nila ready na ang tanan so everyday man gyud sila mo kaon og potato everyday po kong magluto diri mga bayot guys slice ra day ko dira og tulo ka buok potato ako na siyang patsada og style kayron ingnon putag creative ba human ato slice dira mga bayot ato na siyang butangan dira og asin dayon ato isunod ning ato ang paminta gamay ra ako ang gibutang nga paminta dira mga bayot kay akong pakanon si Karina ani unya bawlag mo kaon baka pod so nga ako ang gilutuan ganina og talong mura po lutuan ako sa ako ang tomato gidungagan na lang nako na siya og oil
Dayon atong ilungod ni. Wala hugas-hugas oy kay mura man gihapon, wa man ay germs kay init man ning kalayo, di mo tapot ang germs ani kay og mutapot man galing una nang namatay. Mikan sa kainit aning mantika nga ako ang gibutang. So ito na ilunod dira tanan kay everyday man yun na sila mukaon aning kalan una. Ano yung kayo-kayon diri mga bayot pero di na mapagod. Dali ra man guni maluto, mga 20 minutos maluto na ni siya. Labad ko diri mga bayot o kaning labhono na mga bayot adto paning ang uban ani adto paning didto migbukid. Then hala nakalimot ko mga bayot ako maning na apil ning color white dinhing mga di color man unta ni ako ang gipanglabhan. Ang tawag color mga bayot na dirty white na ang puti unta kay nang kolora. So ato lang ni panghabuaon diri mga bayot isulod na to aning langganang gamay ni Karina. Kaning among labhono ni Karina mga bayot, mura og kuan ba? Tag-ulan. Kay gatubod kanunay. Dalion ta nagkuha mga bayot kay inig sa akong binhi, wag ko mahimong trabaho mga bayot. Sige ra kog atang. Kay bisag asa karidagdagan. Tarong ta nagtilok mga bayot kay basig na apay ubang media sin suksok dira. So ato ang sirad mga bayot. Dag-un ta ni dinhi sa halayanan. Ako ang ugangan mga bayot. Sayo kay nang labas sa mo ang labhonon. Oh. Sanina lang sa Destina. Lantaong building mga bayot. Daghan pong mga gipanghalay. Init-init karon diri mga bayot. Pero bugnaw ang hangin sa gawas. Banta mang halay ha. Magkuha ta dinhi og kuan. Nilabhan. Adlaw karon nga Lunes dinhi sa planetang ako ang napuy-an mga bayot. Lantaw nimo sa gawas daghan kay sakyanan. Kay ang silingan namong diri mga building, mga kuan, office ba. Mo nang daghan kay sakyanan basta in arong orasa. Pero mga alas 5 mga bayot kana mga sakyanan na. Ang layas na mauli ko na sila ay. Alauna na diri sa hapon, dugay ko kamata karong orasa mga bayot kay akong binhi natulog alas 6 na sa buntag. Unya himata siya kadyot karon mga bayot. Nagpadulog pa. Kinahanglan pang mugunit sa ako ang siko. Ako sa una og matulog ko kanunay kong kakiliti sa tutoy sa akong inahan. Akong binhi karon patsada kayo ang iya ang kuan, iya ang patsada kayo ang habit kay dili tutoy kay miyate nagtutoy kanunay asa milingkod mo kuot og tutoy. Siya kaning ako ang siko nga lagumpas ako igot-igot moy kanunay niyang kulitikon nanaon niya kilitiyon niya hantod makatulog siya. Wa pa nawala ko ang sipon mga bayot. O wala ko hilanti. O giubo na lang ko og subaw. Abi na akong magpabilin sa bukid nga amo ang giadtuan mga bayot. Hinsunod man gihapon. Miningon ako ang brother-in-law nga kanang adto ta dito kay basig maulian ka. Maulian mo sa inyong ubo. Wala mga bayot ay ganahan manuog kuyog diri pag abot na mo diri sa balay gihilangtan manon ko balik dayon giubo og gisipon manon ko nayati na murag nakaingon ko sa kong kagalingon samot man siguro ning pag-adto na bukid kay bugnaw mga dito. Basta gabi mga bayot bugnaw dito. Pero adlawan init pug kaayo. Lahi lagi ni ila ang kalibutan diri mga bayot ay. Karon ang mga kakahuyan nagyilo-yilo na pud ang dahon murag gihipa. Padulong na pud ni siya sa pagkabugnaw. Usab-usab ang ila ang panahon dinhi. Di ka kasabot na apoy amo adto ko sa gawas basta ang inita hantod ang truck gani malanay sa kainit dayon napoy usahay bulan perting tugnawa hantod mag-ulan og ice na kung imo ang buot hunahunahon og maayo mabuang ka ani gid pud siguro ni ila ang kuan dire ila ang panahon dire ba sa tuwa init ug ulan raman dire init ug ulan ice. Then, kana laging mga ana, mga tagtag ng mga dahon anang mga kakahuyan. Magilo, dayon mga tagtag hantod maupaw. Kani mga trabaho mga ibayot dali ra kaay ni. Kay di man ka magkuso. Di pug ka magbomba, di pug ka magkabo. Imor na iluno din ha sa machine, butangan og sabon, then butangan og kuan daw ni. Inig kahuman og tuyok-tuyok. Manawag ra na nimong timer ho. Hawasa na ko dire. Kay na uga na ko hapit. Then ihalayhay.
Pagkauga pod, plansahon pa, pilon, ibutang sa sudlanan, balik na pong pagkabuling, nayati na gining kinabuhi ka. Inaan niyang kinabuhi dire. Laba-laba, hinlo-hinlo, bantay-bantay, taw-katawa. Niya ang ending, gimingaw na daig uli sa Pilipinas. Mingaw na gyud kaayo mga bayot. Bisan bitaw og kanang malipayon. Kana bang bisan bitaw og kanang kuan? Naana nimo tanan dire kanang di ka mag problema og unsa ikapalit nimo og pampers, unsa ikapalit nimo og gatas, unsa ipalit nimo og kanang bugas. Pistol. Nasa luso ko oh. Nasa luso ko ani mga bayot. Pero mingawon jud ka sa imo ang kinabuhi pa sa una ba. Gimingaw ko og lantaw og mga mubog ilong. Murag gikuan ako, nasumhan ko aning mga ilong nila daring tag-as kayo. Nya patsada kayo ang ilang mga kutis ba. Mo nang hilig makita kag bayo diring nagka-cleavage mga bayot din. Puo kag shirt, wa kay kon sugag. Wapa mga bayot. Mingon ko sa kumbana, gwapahan na niya. Mingon na siya, mura makaglaki. Yung pagkog, di ba dahil pwede mo admire o niya? Mutana pag unsay admire. Tanan na lang i-google. Muna giingon og ang imo bitang purpose sa pag-asawa nako, doble. Asawa pa, maestra pa nimo. Nya, ano ra bang imo ang maestra? Wa pa ka pasar og board exam. Muna Maingon na si Harod nako kanang kuan kanang kuno akong gipanghiwit-yawit kay bisag unsa ra kuno akong iyawit-yawit ba din ug maglagot na ko mga bayot di na ko mag-in-English niya Binisay nara na niya og makasabot sa dili kay mura man gihapon og ako ang in-Englishon ug in-Englishon na to nga ato yung gamito ng ato ang in-English nga iniskwelahan ba magnangara kapoy-kapoy lang kag hunahunag unsa ipang pagawas nimo na imong babag tarong nga English niya di pud kasabot tay mo ang giyaw-yawan apay binisayon di pa magsakit na imo ang bagol-bagol ug hunahunag unsay isunod nga sentence inana mga bayot di man gud pud mahimong lalis na mo diri mga baytay kay di man na siya motubag mura mag kuan murag kabong bungol. Moro gyud ay nakadalag patsada ba. Basta imo ang mabana magulang pa kaysa nimo. Grabe kayo ang pailog. Kanug mo tong ika-ika. Akong ugangan naabot na gikan sa city na malit og kalanon kada adlaw. So ako sa human mga bayot. So see you later. Bye-bye. Gamata na niya kung binhi dire mga bayot to natulog ni siya buntag na din karon pa siya mata alas 3 na diri sa hapon. Oh, nagkubi-kubi na iyang makeup hindakaw na kay kabalo man siyang naay kamera. Hintago pa. Langga, where are you? I'm coming. Hi. Hala dagan na po ron. Kurat kayo og sanina siya kapili ana sanina kung sa iyang suoton mga bayot hintudlo din na siya og kanayang suoton. Tapos sagdaan na ako nagunsa iyang ganahan mga bayot kay og tumanan man god hilak dayon ang labas. Manang pasagdaan ako na siya sa iya ang mga gusto. Himpalit siya sa ay nang lakaw na sila gahapon sa iyang tito mo na iyang gikuha. Unsa na day? Hintirong mga bayot Hintirong. Langga. Na. Give mami langga. Thank you. Napagtong ako niluto kay gahilak na ako ang binhi. Saan lang ga? Si hi. Hi. Si how are you? Sleep? Sleep mo pa pagmata mga bayot magkatulog na. Now, do you want to sleep again? Yes. Si bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. I love you. I love you. Plang kiss. Bye-bye na. Ako sa ning pakatulgon. Matulog mo daw siya. Hala, pakatulgon. Maway pagmata. Pakatulgon na po nato ni. Saan lang ga? Play, mommy.
mami? Yes. Oh, sit down. Ipalitan na siya gahapon aning sakyanan ng mga bayot. Oh, ang gihiktan eh, kaya hindi ko magtulod-tulod. Unsa? Langga unsa? Nag? Karina. Gumurtugo na. Hapit nag-aabot ang simodo ug ang kuan. Ang simodo gulong. Oh, layo-layo ra de. Kay hangad ra man kanig ilong probiyag. Wa man gadungo. Saday. Hiya. Hiya tigidig dig dig. Hiya tigidig dig dig. Hiya tigidig dig dig. Si Hiya. Si Hiya tigidig dig dig. Hiya tigidig dig dig. Yes, tigidig dig dig. Hiya. Tigidig dig dig. Unsa? Tigidig dig dig. Very good. Say it again. Langga. Karintot. Pasagdan sa na ako nagdula dra mga bayot. Ay batang nga bro refrigerator oh, sa kay kuhaon na po dani. Unsa? Ice cream? Where's the ice cream? That's not the ice cream, that is yogurt. Yes. Lollipop? Okay, get the Tupperware. Get that one. Bring it here. Bring it here. Close. Very good. Come here. Nangabri siya sa refrigerator mga bayot og nagkuha og juice. Ang tawa. Gato nga way baso sa inyo day. Yummy? So diri ra na ako humala na kuha sa Siburichi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.